Kamusta yung exam ganina ba? Dapat ko sa math bay, pero bagsak ko sa English. Ako po, perfect ko sa English pero bagsak sa math. Sakit pagid akong tiyan bay, dagkan akong nakaon kamote. Ano ka nang atong sa ako ba? Bata lang. What's wrong with you? What? Siya parang perfect mo ko sa math. What did you say? Bay, pag English kay Amerikano ni mong katubang. Bay, unsa gingon sa Amerikano nako? Yun siya naon sa Rika. Unsa ka? Igna nga sakit akong tiyan. Hey Joe, his stomach is hurting. Okay, I understand. What's that smell? Sa yung gingon bay? Kumpas, nakautot si Wangki. Pinsa day gwapo na to duha. Igna ko bay. Me. You know respect. Not part in front of people. Patay na suko ang Amerikano. Maglakaw na daw to. Sige, kay kalibangan na ko. Look, what's wrong with you? Si Rika. Di ba ikaw tong niagi kagay na dito? Dili, ako tong kaluha. Dili dito Amerikano? Dili, yamit ka ng hilaw to. Practice at English. Ahak, naisahan man ta. Bawa sa auto to eh. Bay, di na ba kaya? Kita kayo. 5 minutes later. Salamat sa wakas. Success. Bay, alibay, ato to sa atong kasmit. Tama. 15 minutes later. NANI? Oh no! You're familiar to me. Ay kung gilawat sa'yo, Amerikanong hilaw ka. I don't understand you. Good cheers, bro. Cheers. Shoutout sa akong papa na si George. Shoutout sa ako sa akong mama si Angkang. Shoutout sa akong mama o papa. Shoutout ni Philip Salingay. Shoutout sa akong mama Rebel Bainyo. Shoutout sa akong Mami Yones. Shoutout sa akong mama Melanie Pinduda. Shoutout sa akong papa Dilito. Ang mom. Shoutout sa akong ma'am Velasco. Shoutout ni Elit na guwapo. Shoutout ni Janjan Plongmaids. Oh, papa. Shoutout kay lahat. Shoutout sa akong uncle. Shoutout sa mama papa. Shoutout sa akong mama papa. Shoutout sa akong mama papa.